wadang inyong kamingaw. Niining ako tarong paglakaw. Ngawa mo ako hisabi. Matansyang, unsa ko'y... Sultihi ko sa tinuod ko rin na unsa may mga paghitabo karon sa imong kinabuhi nga dili unta angay nga mahitabo. Oh, Unsa? Tubaga ko kurina. Unsa? Oh, pero bila ka. Ngano? wa, Matansyang. Wa. Wa? O say wa? Uila ka lang nga way igong rason. Wa lagi, ma. Wa. Ayaw lagi pamakak. Kaya ng imong paghilak, sama na nga nagtugaan nga may nahimo kang sayop sa imong pagkainahan o sa imong pagkaasawa. Matansyang. Ma. Anong bihila ka, May? Gusto ba ko sa akong pagtuda? Gusto ba ko? Ha? Tubag ako, Corina. Gusto ba ko? Gusto... Ma? Matansyang? Ha? Ginoo ko! Matansyang! Tabang! Tabang mo! Si Mama Tansyang! Tabang mo! Ay, sabring itawag. Kanistorbo ba? Oh, si Corina. Oh, hello, Corina. May kimitawag ka. Nasayod kong... Si Mama Tansyang! Si Mama Tansyang! Ha? Nausa mas mamalimutan siyang? Nausa, Corina? Usalang ka to, giatakis ng tanan siyang dugri ka. Huwag kong mahibaw, Apyot. Gidala man ka sa ospital. Gitagin yun ka na, dali ba? Wala na yung sultis kurina ni mo do. Kano sa kabaga nagsugod sa mong pagka-reporter, Apyot? Reporter? Dili mo reporter do, oy. Daghang ka magugay mga pangutana niya. Abi ko mag-interview ko ni mo. Tigsik lang. Sorry dong. May huwag dili ka na mo tingog, ha? Palupara ka ng auto aron mo abot na yung ta sa ospital. Saling nga lang? Palupara! Marisgrasya tayo siya bakuno, oy. Basta palupara! Pastilan. Basta nga ni Corina, no? Marka bahala din siya. Mulupad ko no kami. May gisulti ka, Apyot? Wala, Roy. Ang parparon ko na eh. Yan ako sa ospital. Hain ka. Yan ako sa ibukan, bang. Oh, sige. Nakita talaga. Adto ta pagsulti sa likod nga bahay ng ospital. Adto ko mo diretso dito. Magpaabot ko nimo. Okay. Kumusta si Mama ni Matansyang? Okay na ko na siya matod sa doktor. Oh, salamat kun mo. Usa may advice sa doktor. I-admit ba siya? Obserbahan pa ko na siya. Human sa usa ka oras. Kung stable kahapon siya, mahimo na siyang makauli. Oh, sorry rin nga nataw-tawran ko. Natuog pa magugkos sa mong pagpanawag. Nagdali-dali pa kong gilis. Tod, ikayon din na itong Bernan. Mahimo bang magsuti tagtarong? May mahinungdanon ng akong pakigsultihan o gihangyo ni mo. Bahin sa unsa? May hisatan na si Mama Tansyang bahay nato. Unyag may hisabtan na siya bahin nato. Maok ni ang hinungdan nga may saka ang blood pressure ni Mama. Kung mo na, nagkasabot ako kung sa buot mong pakigsultihan ako. Kaya utang buot ang gusto ko. Ayaw nagipadayon ka ng buot mong isulti ko rin ako. Kung buot mong putlon ang tanan tali nato, no way. Wala tayo angay pang panagsultihan kung bahay na namutan. Wala, mao nga ayaw pamugos. Ricky! Laina ninyo, Charis, oy. Merly, wa man mo mag-aon. Magdungan unta tagpa ni Uto. Bye! Bye, miss! Sige, oy, bye! Bye! Oh, uy, si Kuya Dudut. Nalagi na siya sa among school. Kuya! Hala ka, Kuya. May bawan gani kang mama nga wa kami eskwela na. Humanjud ka. Nga naman nagpasok ko siya. Madlo ko. Nge, nasa man ka, Kuya? Ang utana kag naon sa commerce, naglagot ko ni mama. Nganong, naglagot ka ni Mama Corina. Nganong good? Daghan ako nadunggan istorya. Bahay ni mama. Ug ni... Bay ni Mama og ni Kinsa. Oh, litingali nga dili siya gusto nga manawag tang Papa Francine. Kay... Kay unsa, Kuya? Kay... Lo, nihila ka, Kuya?
Nauhaw kay ko, Miles. Nauhaw kay ko. O sino, kuya? Ngano man? Ha? Ngano, kuya? Sir, mo na ilang rason, Sir Franz, nga may makapuli mo sa imong pisto. Maungwa ka nila tuguting nga mulip. Murag, di man tingali na mo, sir. Kadagdan sa makapuli ni mo kung wa ka. Si Sir Benji day, si Tupir day. Nagduda ko nga doon ay laing rason. Nga nung nga wa sila musugot nga mulive ko. Pero walang ko may baw kung unsa gyud. Sir Franz, basig, na nasuya ni mo, sir. Kinsa man kong kasuyaan, Mark. Unsa raman ko. Usar ko ka-ordinaryong trabahante. Ug igo lang nanarbaho. Ug misunod sa trabaho nga gisangon nga rin ako. Sir, kung ako'y pa-analyze sir, no? Kining, di ba, suod man yun tang tanan din di ba? Wa man kay kunta ka, hinamig ko kay ka. Mao tingali na, wa maayon ni si tao nga, nasuya ni mo, sir. Mabawar pa tingali ng rasuna, Mark. Nagduda kong doon na pa'y laing hinungdan. Nga nung nga wa nilagi aprobahan ng akong gifile nga leave. Doon na gitingali mas bugat na hinungdan, Mark. Doon na yun. Sir, pakisayad ka atong imong amigo, sir. Nga mo'y nagpasuod ni mo din sa kumpanya, sir. Lakas man to siya atong mga boss, di ba? Mark. Muna, sir. Pagpatabang niya, sir. Pagpatabang niya. Unsa na akong mahimo, Miss Rian. Nga naaraman ta sa ubos. Wa ko'y mahimo. Sa pagkatinuod, Sir Franz, nagpangutan na ba ako sa mga kaubanan namo? O, ang ako nahibawaan nga rason, nga dili gid papiyaan ang imong trabaho, kay importante ko do kaayo. Kung i-approve mo gani ko no ang imong leave, dili lang sa ako no karon. Ha? Kanus amday ko no, Miss Rian. Usab sila giingon kon kanus basta dili lang usa ko no karon. Sige lang, Miss. Ayon lang kayo obligahan imong kaugalingon ini butanga. Kay bisan pag wa nila gi-approve ang akong gi-file nga leave. Wa man tingali makabuot nako kung mo absent ko. Dili ba? Oh, Sir Franz, pero sir, madaot ka ana. Madaot ko kung mubalik pa ko og trabaho. Pero kung dili na, unsa pa may madaot nako? Nasayod ko nga wa magkumidya sa Sir Francis sa iyang kisulti. O nakaila ko niya. Kung mo desisyon siya, mauna kita. Pero dili na ko kaya nga malayo siya. Labi na kung dili na siya mo balik pa din sa Cebu. No. I'm so very sorry, Francine. Huwag ko'y nahimo sa imong ipatabangan ako. May valid reasons ang kumpanya nga nung wa nilang i-approve ang imong i-file nga leave aron unta nga magkauli ka diri sa atong dapit. Okay lang, Reggie. Okay lang. O salamat kayo sa imong effort sa pagtabang nako nga magkaulay unta. But don't worry, Sir Franz. Right man man yun kuno na nimo. Pero di lang mo sa kuno karon. Maybe next month. Approve na nila ang imong hangyo. Ilan na nang i-approve. Magkapauli ka ra gihapon diri sa ato o magkita-kita ra gihapon mo. Ilabi na kita kung mauli ka na. Hello. Sing. Napakadaya, Sing. Sing. Niya pa ko, Grady. Okay. Ipagayong kong naputol. Kumusta ang akong pamilya sa amo, Grady? Ang imong pamilya? Kumusta sila si Dodot o Mais? Si Corina? Pastilan, Sing, wala na rin ako magkabalita nila dito kay taw-taw nagyong kong wala magkasuroy dito sa inyo. Sahon nga medyo busy gutag gamay sa atong ginagmay nga negosyo diri. Pasensya na ha, pero sige lang. Masugod ako si Apiot nga akong katabang diri sa pagsuroy dito sa inyo aron pangumustahon sila. Sing? Salamat kayo, Grege. Salamat kayo. Palihog, balitain niyo ko kung makaduaw ka din na dito o bagha si Apiot. Oo, Sing. Wag yun yung problema. Ikaw pa. Salamat, Greg. Daghang gyud kayong salamat. Taon sab si Francine. Nagmatalang taon sa buntag.
Pasensya ka na, Francine. Soda, pero gisanapan na nga itong kasuod sa akong kaibog ni Corina. Kung di na ako makatugot nga mabawi mo pa siya gikan ako, di na kyuto. Kay kidutlan na ko niya. Mibati na kong pagkikuba niya. Ug andam na kong makikamatay ni bisan kinsa nga buot mo ilog niya gikan ako. Bisan kung ikaw pa. Salamat sa Ginoo Matansyang nga okay ra ka ug mahimo nang makauli matud sa doktor nga nag-atiman nimo. Oh, ma, mihilak man ka. Maluoy ka sa imong pamilya, Corina. Bisan na lang ni Dudut o Miles. Matansyang, mo'y advice sa doktor nga i-relax nimo ang imong kaugalingon ug dili ka maghunaw na og mga butang nga dili maayo. Napanglantawad ako, Corina. Nga ikaw ra ang makapatay nako. Ikaw ra. Matansyang. Wama ko makasabot sa imong giingon, Kuya Dudut. Naglibog jud ko. At sa may bahay ni Mama Corina di ay. Dili pa ka makasabot ron, Miles. Kay bata pa magkaguna-una. Pero, imo ra gyapon na hisabtan sa umabot ng mga adlaw. Kalain gud nimo, Kuya. Anong dili man ka musulti? Anong dili na malako nimo pasabton? Dili tingali ako may angay nga mapasabot nimo, aniday. Oh? Dili ikaw? Kinsa man? Si Mama, Si Mama? siya. Kaya nga naman di ay, Kuya. Nganong dili makamusulti? Ipaw man ka. Usa man din ang bahay ni Mama. O atong wa ni mo kilaos og sulti. Ha, Kuya? Pag-ampo lang day nga. Nasahip lang ta ko. O dili tinuod ang ako pagduda. Dili lang unta. Kuya. Bahin ko nun ni Mama Corina og ni. Waman gyud mo sulti og laho si Kuya Tutoy. Mura maglain. Kuya Pudoy, naglapad na lang inon akong uos sa pagsiki ko na huna. Kunong sa tungiyang gisulti. Pautan kay si Titong Trigi na mo. Maayo kay siya. Bisa kung sa nila ihatag na mo. Daghan na sa kasi natabang ni Papa Francing o Mama Corina. Pero dili na ko madawat kung simba ko. Tinuod ang mga istorya-istorya ako na dunggan. Dilikit Ginoo. Mamaluoy ka. Ipalayo lang tali sa kamaturan. Kay magkunsa na lamin si Daimals. Huwag kaluid ni Papa Francing kung simba ko. Tinuod ning tanan. Maluoy ka, Ginoo. Di lang unta, Ginoo. Di lang unta tinuod. Oh, hala. Si Papa Francing, siya ni mitawag. Tubagon ba ka na ako, no? Sabay akong buhaton. Pwede na tang makauli, ma. Kay nakabayad na ko dito sa cashier ng ospital. Gipalit na lang sa daan ako ang imong mga tambal. Labi na ang bagong giresita sa doktor para sa imong kasing-kasing. Manguli na ta sa bahay. O kinsa may nagbayad ini sa atong paykanan. O ingon man nagpalit sa mga tambal. Sige, di ba? Oh, Matansyang. Niya siya, dili ba? Niya ang imong kabit. Please, Cracky. Ayaw pagpakita ni Mama Tansyang. Kahit ligalig maura hinuod niya ni makaingon nga may dautan pa hitabo niya. Shit. Cracky, utang puot, maluoy ka. Sapta ko. Cracky. So, sige.
Pero magpaabot ko sa mong tawag. Kay kung di ka gani manawag na ko, human sa 2 ka oras. Kung di ko mutawag, adtuon tig ka sa inyo. Oo, mutawag ko. Manawag lagi niya ako. Magpaabot ko. Sige. I love you. Bye na. Huwag ka makadungog sa misulti. I love you. Yan ang kiputol. Damn it! May pagmamatay na lang ng tigwa nga haron wanay maghasulog makasamok na mo ni Corina. Mamauli na ta, matansyang. Nahuman akong CR. Nag-CR ka o nanawag una ni Adtong Greggy? Matansyang. Bisa na lang sa imong kahimtang. Muhangyo lang ko nga dili ka. Di ta paghiskot og butang nga makatrigger sa imong gipati. Tana, manguli na ta. Kung gusto ka nang mauli, uli na. Dili ko mauli dito sa inyo. Ha? Pero ma... Ni anarong taod-taod si Siping nga akong tabang-tabang dito sa bahay. Siya ray muda o mutabang na ako paingon sa akong bahay. Unsay pot mong ipasabot, ma? Wa ka makadungog sa akong gisulti. Si Sipin rang muda o mutabang na ako nga muuli paingon sa akong bahay. Pag-uban mo si Greggy paingon sa inyong bahay ni Franceng. Matansyang. Ni Ana si Sipin na nagkuha na ko. Lakaw na. Biyain na ko, Corina. Lakaw na. O, si Pen. Palihog in taon ko ni Mama Tansyang, ha? Ay, oo, Inday. Ginoo ko. Hello? Tuwa na si Mama Tansyang uban ni si Pen nga iyang alalay dito sa karaan na mong bahay. Unya, sa pamay mong ipabot. Muraw na ko sa likod ng ospital. At tara ko dito maghuwat ni mo aron ma-pick up ta ka. Mahimo bang muna ka na lang? Muuli lang kung ako ra. Kanihara ko nagpaabot ni mo niya mo ingon ka lang ana sa dakong kasayon. Sa magibuangan ka na ko. Oh. Bawon ko ni mo. Pero Greggy... Ipadagan ko ng auto. Muraw na ko. Inigabot ako dito sa likod. Naka na dito ang nagpaabot ako. Ay ko pinagkota. Greggy... May mong bagilik ko ni mo padunggon nga mohila ka. Sumanwag ka pulis pag nila. Naaram lagi dahil na. Mahimo ba nga anak ko nimo i-drop sa dapit nga wa kaayo itaw? Ug dool-dool sa parakingan sa tricycle paingon sa amo. Maglikay na lang ta nga may makakita na ako. Ug kinsay nag-ingon nimo nga muuli na ka. Ha? Greggy? Timingaw kay kunay mo ron. No. Paununga kining auto. Manhaog ko. Muuli na ko. Kung ingnon ta ka nga dili ko kinipahunungon. Sa may mong buhaton. Greggy? Kung gusto kang mo ambak samtang magdagan kining auto. Ambak. Unsa? Katulon ako ning pagtayang niya, pero wa to baga ni Dudot ang akong tawag ka. Ping klase pa diyan niya mga orasa.
Karoon lang tingalin taon-taon mo balik kung tawag niya. Timingo lang tingin ako sa break time. Wa mo duty si Jake, Sir Franz, no? Oh, Mark. Wa, may gipamati ko no. Oo ba? Siya to imong gikasulti sa cellphone, Sir Franz? Dili. Nanawag lang kong suway sa akong anak na lalaki, pero huwag niya magkasulti. Ano man? Wa man niya ito baga. Uy, ano man? Oras pa sa bron sa iyang klase, Mark. Oo, di no? Tingklas sir pa man di ka rumurasa, sir. Bitaw. Sir. Doon nga tag snack karon ni break time, sir, ha? Wapas lang tingin ko nimo dito sa kantin, Mark. Manawag pa ko sa kong anak. O di no? Sige, sir. Sige, Mark. Sorry pa, Francine. Pero di na ko kaya nga makabati sa imong tingo pa. Nga, magmuna-una sa butang nga akong kikadlukan. Kuya! Kuya Dudut! Si Miles, Kuya! nandiyan ni mga ram, gawas man. Yan yung gawas man kang klase pa man mo. Kita na lang ako napag ka. Dili lang dyan ka mas kuya, kuya. Magwata ko ni mo, mamuhi na mo. Magdungan tag uli sa to. Basta ha, waton ko ni mo ha. Kay naraw pa'y manugsog na ko, kuya. Si Yandy, karaon kaayo, sugsukan. Yandy? Ingna kong sugsugon ka. Imong sambagon, kuya. Dili, oy. Ako la pa si Danan nga, dili ka gara-garaan. Kay, musa pa gani siya gara-gara panungog nimo ka na Yandy. Na, makita kini niya, unsaon ako siya. Awa niya. Isukan, kuya Dudut, Ibalitok yun ako siya. Nika, Di ta manghilabot, Miles. Pero, di siya ta magpahilabot. Balitok man. Uy, imarong cellphone, kuya. I-silent man ako nga ako kay may bawaan niyang mga nadako. Imparguhonon niya. Ayaw paggara-garaan ng imong cellphone sa inyo, Rom, ha? Wa man, gud nila ko ipagawas gud. Niyara man sa akong bulsa. Kaya si Yandy, bantay na, kitaan ko na. Basta maggara-garab. Tuwad yun. Tuwad na sad. Oh, si Mama nag-text. Hala. Na-hospital de ko na si Lola ganina. Pero, nakagawas na, nakauli na. Pero tuwa sa ilang karang bahay. Uy, lo. Papiton ko na ko niya dito sa ilang Lola. Huwag ipatanaw kon, okay ra ba siya dito? Makuyog ko ni mo, kuya. Kung matok ang lola, makuyog ko. Kalamahutan ako. Kinsay mas maayong muda na mo ni Francine. Kinsa ko rin na. Ang akong cellphone. Wala na rin mo gi-off. Si Francine. Saan? Mirain man ganiya ang cellphone ni Corina. Karon, wa naman. Iya kang gi-off, aron dili ko makatawag. Diyos ko, dili ko gusto maghuna-huna og nilaad bahin ni Corina. Dili. Anong hilak man ka? Ang ibang hilagan si Francine nga wa na matubag ang lawas ng mong panginanglan, ha? Gikauwaw ko ang akong kaugalingon, Cracky. Gikauwaw ko ang akong kaugalingon.
Damn it. Mag-ilis na ko. Ayaw sa. Tusa na lang. Greggy, no. Tusa na lang. Greggy. Mandi ko ba si Francine ini? Greggy. Tabahon. Pika na. Di pa yung ikaw sa kanibay nga wa ikatag ni Francine. Greggy. Ay, Miss Rian. Masabi tanan mo diyan sa monitor, ha? Si Sir Franz, Miss Rika. Wala, oy. Wapadyo ka na siya makamove on sa iyang idolize, oy. Si Papa Sir Franz. Naluilang ko na yan, Miss Rika. Why man? Nay, masabot sa iyang lihok diya sa ilang linya nga ani siya. Di ba? Oh, in ba? Let me see. Wala, no. Wala, yes. Hala ka diha, Miss Rian, oy. Ay, ayun na paglao man na niya, oy. Hili kay ka mga yumin, oy. Mga oymi. Unsay you mean? Yumin or oymi? Minyo, good. Lodi. Ikaw, good meat. Ambot bitan sa mga babae ron, no? Bisan ang mga batanon. Yumin kayo ilang tirada or oymi. Di ka mangutana na Miss Rian ko nga, no? Pangutan ako, be. Pangutan ako, no ko. Na, iapil-apil mo ko niya mo ani mong kabuang, Miss Rika. Ay, pangutan aba ko ba? Ayaw ko kauwaw sa atong subordinates din sa office, no? Sige na ba? Pangutan ako ba? Kung ganong kasagaran, Ros, mga girls, mga dalaga, minyo ang ganahan. Kaya nga naman. Kaya nga no? Ha? Kaya nga no? Matod sa kung kailan sa una, hay na katong ibutang Ros Ginoo, no? Ang iyang spirit of the glass, human siya mamatay o gilubong. Matod niya, ang mga minyo ko, no, doon na ebidensya nga mga sawag yun. Dili parehas ulit tao nga wa pa'y agi. O, di ba? Pastilan, nun ni mo, Miss Rika. Pastilan biyan ni mo, Miss Rian. Kay usak ka, sakspan ka. Wadi ani mo makontak ang imong anak na lalaki kaniya sa break time, Sir Franz? Wa, Miss Rian. Oh, minsan mo tayo nagibati na kung kakulba o kapalaka. Kay may ring to kaganina ang iyang cellphone ni Dudut o ni Corina. Pero pagka taod-taod, dili na mo ring. Dili na sila makontak karon. Hugaw na tingali kayo ang imong nahuna, sir. Kayo pag kunahuna o dili maayo. Dili lang nako tuyoon, miss. Suwaya ka nung tawag ang imong best friend. Katubaganing, kisa to? Greggy? Oh, Greggy. Mas dali man mo siyang makontak kaysa imong pamilya, di ba? I-try ko no nga siya imong kontakon. I-try, Sir Franz. Doon sa public market ko rin, Anata kayo drop sa unahan nga mga kayo tao. Di sab kayo na layo sa parkingan sa mga tricycle. Pingo sa inyo. Paliw ko sa mong cellphone, Bi. Na sa mong tupan. Si Francine, di na siya ni mo mitawag, Greggy. Mas labi mayo. Laro nga magkasulti may bahay ninyo. Unsa? Napuang ka ba? Ayaw pag binuang ha, Greggy. Kalma lang, kalma. Di ka naman gina ka komedyahan, eh. Dawatan mong cellphone. Tubaga. Ha? Huwag ka magkarungog sa gisulti. Tubaga. Ayaw kong binuangi, Greggy. Di pa miingon kang nabuang ko? Paundayon na nato ng imong giingon. Dili ka? Sige. Ambi kaya kung tubagon, ug sultihan ko si Francine nga nag-ubanta. Unsa? No! Di makani mo sa tubagon.
Di, ako'y mutubag niya. Ug sayran ko siya nga niya kauban ako. Oh, di mo ko nagyo. Nadlo ka nga kung tinudon na akong gingon. Napuang ka na gyud, Greggy. Napuang ka na gyud. Tinuod ka na, Corina. Ug dili kay nabuang lang tungod nimo. Mas buang yung ko kung imo kong palaguton ug supakon mo ang bisag unsa nga kung gustong may tabo. Oh. Nagkabati ka? Nagkabati ka ba? Unsa, lulatan siyang, di na kamo ato sa amo. Nga naman la, sa may hinungdan. Ang sa'y rason. Ay, dili pa mo makasabot. Si Miles, kamo dudot, konsultihan ko kamo. Kasabot man gud ko la. Nag-English ka niya nga mong teacher kaniya. Kasabot ng gani ko. Samot nag-imong binisayon. Si Miles, oy. Ay, Dalaga na, wadya pa'y buot manubag. pastilan. Pastilan ni mo, Miles. Makaahat man tagpahiyom ni mo. Anak kitla, kaingon sa mong teacher no. Laughter is the best medicine. But medicine is not the best laughter. Hay, ni mo, Miles. Unsa man ni si? Pila na ba edad ni mo, Miles? Ay, maunay, usa sa rason nga nung may desisyon kong din nilang ko sa amo. Unyan na ko mabalik dito sa inyo kung matarong na ng utok sa inyong inahan. Oh, la. Lo, noon sa man day si Mama Corina la. La, unsay? Noon sa day siya la. Ay, bisag ka mo na lang untay iyang gikaluy, ano gihuna-huna. Kamo na lang unta. La, unsa ko'y... Wati ko kasabot ni mo, Loloy. Naglipok jud ko. Ay, ambot kung may naong pabakaha kung ikaatubang sa inyong amahan dudot. Miles, kung muuli siya. Oh, Kaya nga naman di ay, Lola. oh. Dili man kang musulti na mo, Lola. Nga naman gadi ay. Bahin ba ni Mama og Tito Grigi? Ha? Lola? Dudot. Gusto ba ko, lulatan siyang? Hilom, Dudot. Mao pala? Husto na! Anong nilak mong ka, kuya? Uy! Asa kaya? Kuya! Asa ka? Ngi, wa mamati. Nasa man tos kuya dudot la. Nganong... Husto na, Miles. Ha? Oh. Noon sa man to, sa tos lulatan siyang. Parehas man lang sila si Kuya Dudut, oy. Ano man to sila? Ay, kalibog bayan nila, oy. Di man masabot. Ay. Ay, Ginoo ko. Pagkauaw. Sa pagka-inosente ni Dudut, mahisabta na di ay sa tali ni Corina o Gregi. Ay, Diyos ko. Sa may dahil, sa'y mahitamo ko na kunisayran kini ni Franceng. Mamatay tingali ko. Kung iya kong basulon labot ni ini. Mao tingali kini ang mamahimong hinungdan sa akong kamatayon. Nganong nahilak man
kakalit, kuya. Ngano, day ka? Ay, pumun lang ko nimo. Bawa niya. Bawa. Ngi, kalain. Nasukot di ay. Mutano ragani ta. Bawa ba? Uy, arte. Arte. Dili na tingali ko angay pangmangutana ni Bududot. Kay klaro kaayo nga may hisabtan ka na. Kay dako ka na. Og makasabot na kung unsa ang mga panghitabo sa palibot. Pasaylo ako, apo. Kay dili unta kini angay nga mahitabo. Balatan siya. Husto na sa imong paghilak. Ayaw kong pakita nga mag-ingon ka, ana. Kay maguol kong maghuna-huna. Ug makonsinsya ko nga wa ko'y nahimo. Aron nga dili kini mahitabo. Maluoy ka na ko, Dodot. Salbahis ka, Greggy. Huwag kay sama ka, salbahis. Milat man ka. Ang idagala ka si Francine. Ngawa na matubag ang luwas ng mong panginanglan, ha? Gikauwaw ko ang akong kaugalingon, Greggy. Gikauwaw ko ang akong kaugalingon. Damit! Mag-inis na ko. Elsa, kausan na lang. Greggy, no. Kausan na lang. Greggy! Mantig mo ba si Francine? Bahon na ka, Corina. Lipay mo ikaw sa kalipay nga wa ikahatag ni Francine. Ginoo ko. Nakasaha ko sa akong bana. Nakasaha ko ni Francine. Huwag labaw sa tanan. Nakasaha ko ni po. Unsay akong buhaton aron makalingkawas ni Greggy. Unsa man. Dako kining sa di santuod ka sa sinugdanan. Supa kini sa kong kabubuton. Ug nasayod ka Ginoo gawa ko kinitinguha ang kabahita mo. Kaysa sinugdanan, gibuhat ko ang tanan nga malikay niya. Apan iya kong gilugos. Ug iya kong gidominar pinaagi sa paghulga ug pag-blackmail nako. Nga sayra niya si Francine sa nahitabo na po. Dili ko ang tabuot na magpadayon kini. Kay dako kining sa... Apan sa pagdagan sa higayon, gidaog ko sa akong pagkatawanon. Gidaog ko sa akong tawanon nga panginahanglan. Maluoy ka, Ginoo. Pasaylo ako. Dot! Miles! Hoy! Dot! Miles, hain boy! Wa, pre, tingalis na ng apot. Ah, wait!
Sorry na. Ba't ko ulit? Hagkay! Wala. Diin ka rin nagpatayan ay. Bitay kay lubot. Hagkay! Nagkaroyos ng umigaw ka si Francing. Pag ito'y kalibutan nga gitari. Hagkay! Ay, kailangan, di ko yung makita. Dodot? Miles? Hain man mo. Dodot? Miles? Nangita kasi mo mga anak ko na. Onoy Tibor. Wa mo ko kakita. May abot. Diha naman ko sunahan. At tanaw siya ko mga binuhing kandeng kung gano'n na. Walantaw man ako din sa inyo. Kisa tao. Wa pa ko kakita ni daw ko na. Mao ba, Noy? Oo. Sige, salamat. Pero nakitaan ko na ko si Isyot nga din sa inyo di pala dugay. Anawa mo siya. Ha? Ambot, o baka to, matago. Mitago? Mr. Tiboroy, kinig yung tigwang agyot. May gani kinagapalayo dahil ko silang kurina. O wa niya makita dahil iya kong gipakita. Ya, pasangil para bang tiguang, nangita ko sa iyong kandeng. Ilara, tets! Abi ka nagwa ko kay Bao kay Kurina ang iyong giatngan. Hagoy! Kaya namasin nga, makarelibos katong dana ni Francis yung asawa. Wa, gamay! Ay, goy, taos ko, amigoy. Tao na lang yun. Nganong sama sa cellphone ni Corina. Nila ni Dodot ug Miles. Dili naman sayon nga makontak si Greg. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Sa iyang messenger o sa iyang number. Ug hangtod ron. Wa niya masin ang akong message sa iyang messenger. Oh, siya ka na matawag. Si Greg. Hello, Greg? Hello, Francine. Kumusta? Okay lang. Sorry ha, nga karoon pa gina akong mabasa ang imong message. Na-silent ako ang akong phone. May gatiman manggug kong gamay nga problema diri. Mao nga waring ko makaalinggat sa imong mga miss calls o inguman mga message. Okay lang, Greg. Ikaw pa. Og mga igi kog sorry nga nakadisturbo nimo, ha? Nga ka na sa dana. Disturbo ba, oy? Ikaw pa? Usap na ito ang akong ikalagad sa namingawan kong long-time best friend, ha? Nagduda man kong may milagrong nahitabo diha. Unsang milagro ha, Sing? Unsang milagro ha?